Unsa may angay natong buhaton aron maangkon ang kinabuhing dayon? Kining maong pangutana importante kaayo ug angay lamang nga ang tubag niini masayran sa kada tawo. Diha sa ebanghelyo, gipasabot ni Hesus sa batan-ong lalaki nga ang pagsunod sa mga kasuguan sa Dios kinahanglan atong buhaton aron ang kaluwasan maangkon. Pinaagi niini atong mapakita nga kita nagtahod sa makagagahom nga Dios. Apan dili lang kini mao. Ang atong pagsunod sa mga kasuguan kinahanglan nga pagaubanan usab og kasing-kasing nga anda mobiya sa tanan aron sa pag-alagad sa Dios ug sa mga kabus. Sa pagbuhat sa ingon, atong mapadayag nga kita dili kalibutanon, dili ulipon sa bahandi, ug nga ang gingharian sa Dios maugyod ang atong kanunay gitinguha nga maangkon. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad sa mga baal. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ang Ginoo nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod silag simba sa laing mga Dios, ang mga Dios sa katawhan ug naglibot kanila. Misimba sila sa maong mga Dios ug nakapasuko kini sa Ginoo. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ug mialagad sa mga baal ug sa mga astarot. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel ug mitugot nga sulungon ug tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila ug ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa panahon nga moadto sila sa panggubatan, ang Ginoo nakigbato kanila sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Unya ang Ginoo naghatag sa Israel og mga maghuhukom nga maoy nagluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila mosunod sa maong mga maghuhukom. Wala sila magmatinumanon sa Ginoo ug gisimba nila ang laing mga Dios. Gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo, apan kining kaliwata wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilag maghuhukom, tabangan siya sa Ginoo, ug giluwas ang katawhan gikan sa ilang mga kaaway samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos ug pagka-dinaog-daog. Apan inig kamatay sa maghuhukom, mamalik na usab ang katawhan sa naanda nilang paagi sa pagkinabuhi ug labi pang ngil-ad ang buhaton nila kaysa kaliwatan nga gisunda nila ug simbaho nila ang laing mga Dios. Matig-a silang magpadayon sa daan nilang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Wala nila puuha ang katawhan sumala sa gisugo sa Ginoo kanila, kundili nakigtipon sila sa kanasuran ug nakakaton sa ilang mga buhat. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Nag-alagad sila sa ilang mga Diyos-Diyos nga nahimong litag alang kanila.
Ilang gisakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa mga demonyo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Nahugaw sila tungod sa ilang mga buhat ug dautan diha sa ilang mga kalapasan, ug ang Ginoo nasuko sa iyang lungsod ug gisalikway niya ang iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Sa makadaghan giluwas niya sila, apan gipalagot nila siya pinaagi sa ilang mga sambag. Apan bisan pa ni ana, nagtagad siya sa ilang mga kagul-anan diha nga nagpatalinghog siya sa ilang singgit. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, "Magtutudlo, unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon?" Si Hesus mitubag, "Nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi." Siya nangutana, "Unsang mga sugua?" Si Hesus mitubag, "Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon." Ang batan-on mitubag, "Gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton?" Ug miingon si Hesus kaniya, "Kun buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako." Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulub-on kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.